Iti napalabas, inawagan ni Chona ni Criselda kat imbaga na akayat na amakasarita ni Elisa. Gapu iti dayta, nariribukan ni Criselda, ta saan na nga amo no ibaga na wano saan ti panangdagas ni Jorin kan ni Elisa iti balayda. Iti sabali abangir, naragsakan ni Shasha, edi makita na adimtang kilugan ni Jorin iti resort apag pipiknikan da. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela ala pauluan. Siit, iti barukong. Sige, umula kay Ratan. Orayag di kang runaan ngay nawis ko. Tayo sa tikayat ko kadwa ato mapogi ti tanom. Wala kami nga dun, friends. Okay. Wala kami na. One, sige lang ta. Naman na kayo, ha? Ay. Tilugan ni Jorin. Iso di nagsardang. Adan ti orayag. Sige, Elisa. Umaykan. One, Jorin. Si Elisa. Katuwa ni Jorin. Shasha, pasensyakan, tanala daw kami. Dinagas ko namin ni Elisa, di balayda. Iso ka diti kunam idiya kaduang ngaway. Wen, Pakaragsakat ti panakamamukan kay ti personal siya. Senyorita kunam, tasaan ta nga agka-level. Adda ka laang iti zero dagiti tapan ko, ha? Anya? Durin. Nasayat man. Tain kuyog mo to'y aid ni mamim. Sige. Ingka tulungan dagiti baba o nagkamangisagana ka dagiti taraon. Elisa? anya? Paunan na. Shasha. Saan ka mapan, Elisa? Ha? Apay nga ti paam ni Elisa ang mapan tumulong ka dagiti mangisagana iti taraon. Siriyan. Gaputasan ko ngayon yaban dito'y. Tapno pagbali ng laang at agabong Shasha. Anya? Durin, amo ka din ni mamim akadwam itan ni Elisa? Saan na nga mo? Tasaan ko ngayon baga? Pues, no di mo kaya tamamuan ni mamim daytoy pa nagkuyog yun. Palubusan na amang baon ka ni Elisa. Ladingitan. Ngam awan ti karbengam amang tagabo kanya, tasaan ka nga amo, Shasha. Pumanawak laangan. Anya? Jorin, pasensya ka na. Uray ka tatakamatan dito ay. Agawid akoan. Saan, Elisa? Diyak kaya ti makipulapol iti tawa na nga to unay ti purwana. Mapana kong Jorin. Laban na ta, nakaslawan ang yaman na. Elisa! Aguray ka! Jorin. Saan ka pumanaw? Jorin, please. Saan mo na pagsublian? Oh my God, kitin. Intagti ko sana. Ingkalap ta nagdigos. Diyak mabalin abay-bay anti kaduak na imay dito'y. Jorin. Surutak na, Elisa. Ditakan. Jorin. Oh, no. Pimanaw matlatan. Sinurot na dayjeng, Elisa. Sarungkon. Ape, sinurot na kiti panagawid ko, Jorin. Tay ko na akon. Saan ka mabalin abay-bayan? Wan ang mga nagsakit tinakam ka ni Shasha. Awan tinasakit abakran ko no nasakpat man direk nana. Amom Jorin. Tiambukat sana kas dati ugali ni Shasha. Oray siya.
Kat nasdaawak ti impakita ng ugali na Elisa. Tiyan mo kat nasayaat. Kan napakumbaba. Angam, saan matgayam? Nagkuy-kuyog kami. Kat saan matakas ti ugali na. Gaputa ka level na ka. Idin to ta siya. Adda aklaan ka no iti sirok tagi ti dapan na. Iso akas di ti trato na kanya. Gapoy ti dahil yung impakita ng ugali na. Kat ad naman nga umadayo terek na kingkwana. Inyawag na lakit di kini mamim ti panagkuyog ta. Oray, saan ka mabutang? Kasano no ma-high blood manan ni mamim? Kanayonan nga agtumar. Kat kampantiak, asaanan amasunutan day di napasamak na. Tumakdag kayon? Agawit kayo aminan? Apa yan, men? Awanan ti ganas kong agdigos. Isang agawit kayon. Ay, niya? Ha? Ay. No, di yung pa'y kayo ti agawid. Umuna aklatan. Makamo kayon dito eh. Ano mo dito? Ha, basta. Agawid akon. Padripak. Naimbaglakit din. Tanayra na nalobat ti cellphone ko. Idi saludsudan kanyak ni Chona. No sa dino tinagturungan ti anak ko. Ni Dominic to yung mauawag. Hello, Dominic. Griselda, imay man ni Victor iti balay. Anya man ang timay na imbaga? Naginom kami lang. Anya? At dawit na nga anak kong pulutan. Mailiw ka no, guminom. Ada ka di manan parikot na, Dominic? Awan ba't kindi? San na ka nula nga nagustuhan, tinaibag aking kwa na ti asawa na. Anya tinaibag ti asawa na di na nagustuhan? Saan da ka nula nga nakon kontra ang taamangan, no isot ipatay na. Anya? Di ba'y kasla isulatan ti masurot kadagiti amin akayat na? Kasta ti kahit na asawan. Iso ako na kin Victor. Saan na akanunungan akan nayon ti asawa na. Nasaya at tanay bagam kenkwana da ita. Tapno saan nga agbalin apas pasurot latan. Jerry, iparpartak mo man tagpataray. Mom, Kahit ko ti makadano na na di mansyon. Kaya ang titsona, isa da ito yung mauawa. Nasayat matinmawa. Ibagak kang kwa na ti sakit tinakam ko kanitsunin. Hello, Auntie Chona? Iha, kumusta ti outing niyo? Naragsak kayo matlaan din ni Jorin? Ay! Nabadri pa kita na kiyo, Auntie. Isa da ito'y. Paawid akon. Anya, taapay. Agasam da ita. Kadwa na kit din day jay nga Elisa. Anya, Well, Auntie. Isa masarunak. Kat itay ba unak day jay nga Elisa? Tapno, maadaywan na kuman ni Churin. Nag-walk out kit din tiwanan bain na babae. oh, di na sanyaan. Tidakas na, Auntie. Sinurot ni Churin. Anya, Kasta tinapasama kanti. Iso na ba tripak?
Timpakita na kit din, ti kinapatid day dyan nga Elisa kan ko na. Bayam, tabagbagam to ni Joredi, ha? Dinadal day dyan nga Elisa, ti pa nagragsak mi kumanti. Dajay nga Elisa, ti kapunan? Wanan ti? Bayam. Takaraman ni Elisa, iti pungtot ko. Sige, auntie. Kumusta nga tanti outing anapan ti anak ko? Sapay la kumaan. Tasaan matlaga na itsapuera. Tapno ma-enjoy na ti makijaming kadag iti babaknang. Tilugan ni Jorin. Iso dyan nagsardang iti arubayan. Thank you, Jorin. Ti anak ko. Elisa, kunak man no nagpipiknik kayo. Dagawid ako, nanang. Kat, sinurot nak ni Jorin. Kapay, anya ti makagapo? Gabuta sana na gusto ni Shasha ti panangawis kanyak ni Jorin, nanang. Anya? Nasaysayat la ko mga ruda na di ka napnapan. Wan nga rod, nana. Tay di pa nakakita kanya kita ni Shasha. Kaya't nakit din at tagabuan. Iso ang nagawid ako, nanang. Kapu ka dagiti imbaga ni Shasha. Kaslamanin aglulok. Dagiti tumang ko iti panagriknak. Kaslag kapsutak. Awagak man kiti ni Victor tagawidan. Di matagunit iti cellphone na. Mga nalupat. Ni man Edwin na mekaniko ti awagak. Adeta. Hello, Edwin. Pakited mo man pa lang ti cellphone mo ka ni Victor. Kasaritak man biit. Anya? Maturog ni Victor? Apay, agurigor ka di? Wano? Nabartek ka di ngay may di tatalyer? Sapay ako ma. Tasaan pa yung nakadanon ni kini mami. Tinapasamak iti resort anapanan mi kini Elisa. Jorin, kunam, mapan ka makipiknik. Gam saan ka mo't kaya nagbayag, ijay. Mami, Ala, madamdaman to nagsarita tayo tinalapat, iho. At dapay pangibaw nakan ka. sa dino mami. In kasukunan ni Daddy, medyo talier. Ha? Tapay ngayon naksunduan mami. Gaputan na Bartek, matmaturog ka no ije quarters, dagiti mekaniko. Anya? Naginamanan ni daddy. Wad, iso ngayon kayawid, tama nga nanyat mapasamakan ko anay jay. Wan mami, inak isang pat ni daddy.
Ni Chona da iti bawawag eh. Niya nga dati bagkana. Hello, Chona. Nasaya ata sinong bata madagos ti awag ko, Dominic. Aday bagam? Siga ka di man ti kadwa ni Victor, nga minom iti arak. Sumungpat ka. Siga ka di mangisong-song-song manan iti asawak tapno agbartek. Sana siyak tinangisong-songkin ko, ana. Iso tinaggusto mo minom kami. Anya. Nagbalo ni ti arak ken pulutan. Imay dito'y balay. Ada ka din ni tabalayo. Awan, maturog ka no iti talier. Isa pinasukod ko kan ni Jorin. Anya? Uwan gaya, anya ti bagbaganakan kabayat ti panaginom yun? Ado. Kas kumaitian niya. Mabalik ngay bagam kanya, Dominic. Tapag balinin nakpaya chismoso, Chona. Kaya't ko lang nga mamuan, no niya nagdi na ibagbaganakan ka kontra kanya. Adda. Ken ado. Kisan na akayat king ka. Anya. Kas kumaitian niya. Itimbagam ken kuana asanda ka akontraen. Tamangan numahay blood ka. Ket mauluyang kan. Naibagakagpaiso na itaga ni Victor. Tadya kaya na maulit tinapasama kanya. Tagayan ko pa, iti agbyag. Iti kas jay nga imbagam. Kas lakayat mo ateng lenlaunay ti asawam. Anya. Iso ti raso na nagbarte ka namanen. Tadi na kayat. Tayjay an isawang mo. Dad, nausawan kayon? Wan, iho. Sa anak matuni, Ana Bartek. Apay nga rod ang iturog yun, Dad? Gagangay lang tinakainom. Alam aguray ka, iho. Tiamok nagpasyar kayo kada siya. Ada, Dad. Nag-walk out kami kin Elisa. Anya? Kaduam ni Elisa na pa? Wen, Dad. Ngam saan ang nagustuhan ni Shasha, di panangawis ko kin Elisa. Kat? Anya nga rod tinapasamak? Pinabainan na ni Elisa. Iso nga nag-walk out, Dad. Kat gapoy ti dayjay. Nag-walk out akmat. Anya nga rod ti ko na ni Mamim itay sumangpat kay Jubalay. Madamdama ka no akasarita nak, Dad. Tapay nasuko nakakanyak. Sigurado. Makapungtot manan ni Mamim gapu iti daytoy. Ni Ma'am Chona. Hello, Ma'am Chona? Ambisyosa. Ha? Ha? Apay, kas tama tanti pagbagayo kanyak, Ma'am. Kaputa mo mababak ng lang, ti tumabuno, iti awis ni Shasha. Napan kakit din napasalsali jay. Di mo kanupay kayat ti pabaon. Idi at napaubrakan ka ni Shasha. Gaputa sa anak mo tababaunan. Tapnag tong palatan iti pagayatan ni Ma'am Shasha. Dinadahal mo di aldaw, dagiti gagayong agraragsak kumaga po iti kinaambisyosam. Ma'am, ni Jorin tinangimbitar kanyak. Anya? Sa anak ko maasumurot kan kwa na idi. Kunana saan amapan. No sa anak asumurot kan kwa na. Kasta timbagakan ka ni Jorin? Uwan, Ma'am. Iso anapilitan na kasi murot ken ni Jorin.
Nasaya. Tanda kayo, nda kayo nalaing nga agama. Apay akas na pisa, John. Gapo ka dagiti aramid jo. Ha! Sobra kayo nga agama. Mami, saan kayo kung mga pungto takasta? Tama nga high blood kayo manen. Kasta mati kaya tiyo mapasamag kanyak. Saan ka di? Saan, honey? Saan may apagaayat no ma-high blood ka? Tap na marami jo amin na kay kayat yo. Ti kayat yo mataya kon ka po iti high blood. Oh. Anya man ang tinaaramid ni Mami? Ti pa nagbartek ni Dadim. Idinto ta si ka. Nag-walk out ka mo't iti outing yo kada siya. Gapulaang ka ni Elisa. Mami, Nasino tinagkunakan ka ngay surot mo ni Elisa iti outing yo kada siya. taan niya ko matidakas na. Nainsurot ko ni Elisa, Mami. Ha? Di kag pampanunot. Inawis na ka lang tigayam mo. Agitugot ka iti sabit. Nasayat ka diti kasta. Lalaki ka pa'y mo't iho. Taan niya ko matidakas na nainsurot ko ni Elisa, Mami. Ha? Sana napintas tinaramid mo. Nga awisin na katimay sa tao. Agawis ka mo't iti sabit amakong kuna. Saan nga inimbitaran ni siya ni Elisa? Isungawan karbo nga manang isurot kan ko, ana. Uray saan nga inimbitaran ni siya ni Elisa? Kat nirespeto na ko malatamat. Tamo namat asyak tinangawis king kuana. Uray pa eh. Mabaguray ka. Apay kami na nakaas-asi naglaw na itiriknam ka ni Elisa, ha? Anyat makagapo. Mami, Apay? Agayat ka kadikin ni Elisa? Ha? Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.